Kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla ni dugang og 30 ka mga traffic enforcers alang sa hingpit nga pagtuman sa no left turn policy og road clearing operation. Ano ang report ni Faye Marie Dumabok. Aduna nay kapin sa usa ka gatos nga mga traffic enforcer ang lungsod sa Minglanilla nga ipaubos pa sa seminar. Matud sa Pangulo sa Minglanilla Traffic Commission, nga gikinahanglan kini labi na unya sa pagsugod sa pagpatuman sa no left turn policy karong Enero 14. Hinay-hinay na usab sila sa pagbutang sa mga signage alang niini. Ang ideya manggod is mas nindot og maghimo ta og U-turn slot lang kaysa kadaghan sa iskina mas ma-decongest ang traffic kay flow na lang siya, so nag-assign ta og U-turn slot para adto na lang sila mo U-turn provided nga dili ma-congest ang main thoroughfare. Danan sa Metcom og task force, murag seminaro na ni sila karong Domingo regarding sa no left turn policy. Adunay 12 ngadto sa 14 ka mga intersection sa lungsod. Hinuon upat niini mga intersection nga giilang strategic area diin tugutang maka left turn. Pero naara tay mga intersection nga gi-open pero ato na siyang i-close during truck ban time. Implementation sa truck ban ang mugawas pagawson sa nato sila daan labi na kaning specific butantag kaning upat ka strategic no ang mugawas ana 8 to 10 una sa nato sila pasulon 10 to onward. Sa laing bahin, 13 sa 19 ka mga barangay sa lungsod ang giila nila nga problemado sa pagpatuman sa road clearing operation nga mando sa DILG. Matod ni Mejillas, gipangitaan na kini karon og pamaagi. Karong sa adlaw, gipatawag na sa tanan mga kapitan o ang ato ang mga focal person sa kuan apil na tanan ng PNP o tanan para sa road clearing. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.